mga galbak. Adinin pagintong na wala. Kung kapakataling mas ano nga na mori. Adi baka matanong sa ano nga na mori na kapamagitong sa amal. Kapamagitong. At na aya kakitong nga malian na ayam anan yan na pakasimpi-simpi tanan wala. Istrikto atanto. Adip mana hisabay yasira. Ayam ana aya kapagitongon wala na miyal bulbul. Adip mana dilin pagaw kita wala sa ayam anan na timbangan kadili suba ko surga. Masya Allah. Isaw nagyang kaya Ramadan. Sa lagi dun yung kapagod sa'yo, mga ulama tanong. Sa kiyatroon wala sa hadis kutsi. Atro wala akna ba midadaptar ko Quran amiyak si ipiyak ang guladan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. So lang na tig wala o galbak manusia ay lagi dia naming galbak kasama piya. Nabi asyri amthaliha natagpan wala susati manamapya sa sapul amapya. Inon tabuat tig wala agyang kaya kapusa. Wa ana ajzibi kasar niyam ananian na belaso. Isa ini baratan ng mga ulama. Na ayaw pamatingin na kaibaratan na makamatano sa anong nga na mauri. Natimbangan sa mga amal. Alangon wamal ka pagitungan. Na upama ka din pangatapal. Na udara ka pan may balas. Ayaw maanan yan na balas. Kaya pusang ka. Na wayaw miyaw tangga. Ada ka katipadi kung galabag ka. Na isa ka milyon. Na bugang ka walas ayaw maanan yan. Ayaw pinaka may na magatus ka milyon. Na so magatus ka milyon na ayaw buhay-buhay doon na isa ka milyon. Uway. Datarot ka tigini ba na? Tanto ang pada kalau saya nagyang kaya yung maanan yan na. Kalbiya nagyang kaya wala Ramadan. So nabi na tigin na, Ja'akum syahru Ramadan. Miya kang guladan ko Abu Hurairah. Miya ka umar kanus ulan-ulan Ramadan. Syahrun mubarak. Ulan-ulan na ya, apakang mubarakatan. Sa lagi dagi utami, ano yung area. Dituan sa mubarak. Agi mapagpadal mo na yung matuakiat kakatakarian. Nag-ayam anak katumbo ka sa balas. Miya panutul sa katawa dato. Tiyan mo mga tao niya na sungano sa mutwa kawasa na umapipi aginawa niya na sumboy niyo subang alaiyan. So miyong sira nun. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nato na. Tiyan na susugong kami dato. Bakon mapipi aginawa ka. At tiyan na sama na miya bubasa anong nga na di mapipi aginawa ko. Uway. Adi ganda kata to na miya atamu ka kanya, miya sambulgay. Kung miya suisiran, kaya dato, giya mo takawa sa pitero, adi mapipi ginawa niya, miya sambulgay untuk tamu kiyan. Tinasungan no kulawan yan sa kakawasaan na palinian. So miyong sira nun. Assalamualaikum, waalaikumsalam. So sugungan miyo dato, no mapipi ako na ginawa ka. Tinadi, ad na miya ka na sa palin, na miya lang sa balita, na edugyalan tapo palina ka. Tama ni Manto. Nadataragod no dumada po sa sukutarabu. Kung miya suisiran, kaya dato di mapipiyagin naman yan, nag-adnamiyak na sa plin. Nabando kong sa plin yan. Natingin ang bandog na ko niyo, saan sa mapipiyagin naman yan? Ay kung namatip, lila ko siran, naming tap siran sa kilidaragat na miyaw mayra na sakatawa mama adi mamanuita. Apupupuin yan ang mapipiyagin naman yan. Kaya mama, mapipiyagin naman ka, natingin na way. Kaaniga pa ako sa satimana sada na alhamdulillah mapipi ginawa ko. Natingin na ba di ba pa kaya subang nga lakas susunod na kana sumbayan nami kan masunod dato. Tinaway. Napiyakim ba nga lerang udat na miya gid miya so kapipi ginawa. Ayaw man ni mga uri panuwal na susurungan kanurong sa ilag. Nagiti ay man nakapaginta pa kan bubara ka tanawal. Aba piya di kawasa. Apya ka na ba dato? Nakagi mapipi so kapapagintaw niya nakagi pa kan bubara ka tanawal. Apya man manay sukay. Adna tamukyan. Isulistaan niya na pipirar na takal ay ang buwidan niya ng tak. Bapiyap man na nakadato yan. Iingi po sa mutak kaya dato yan na taman sa ayaman na miya kaputi o nasumpa yan. Na din makapi aginawan yan. Lagi ka na ba kapakambubarakat wala. Anyway, gira. Daan na miya kapas kung mga lulot tanong. Mga matatanong. Na ibigay putar tanong na pakambarakatan rakawalla suwilang po ka. Mimbawata pakambarakatan rakawalla suwat aka. Uway. Agibas tadi nun pakambarakatan wala so kapumuriat tao na ayad na kapiguri so kapubagintaw na napalad na wida akal.